Baring atau satu selisa atau efek sebab apa atau makai sunan yang dihadiri di keliputan nota satu bisa dios ilah ketegap teman maka abis segi dari yang satu ini barilah izin senior goida sentu tulia el diponso romio bernadine bernadita glendora constantino maribek marina monico ibiza el vijaini Marcina Bonifacio Senior Dolentino, Manuel José Richard Pacín, Gregorio Bernia, Rosalia Sosa Hermi Ramón Eduardo Senior, Visita Selma, Vivencios Junior, Jerónimo Honoria, Constantino Candelaria, María Bonifacio Senior, Guillermo Marina Josefina Constancio Domingo, Presentación con Amito, Amelita, Antero, Edith, Ronino, Isabel, Tomás, Roberta, Renate, Rosina, Teodora, Ginerosa, Mario, Isidro, Miguel, Dariguer, Mary Grace, Oscar, Condrino, Rico, Mario, Reina, Marciana, Jesús, Rodolfo, Rodolfo, Edlet, Francisco, Señor, Emilio, Danilo, Manuel, Filipo, Valeriano, Antonio, Jacinto, Juana, Miguila, Roy, Melchor, Alan, Aires, Remedios, Padre Abelino, Crescencio, Cecilia, Michael, Leopoldo, Urbano, Lorenza, Marta, Antonio, Edwin, Señor, Maritzo, Rio, Alejandra, Midardo, Isidra, Ramonito Bonifacio, Felix Valentina, Angelito, Bacamilani Rodito Senior, Jesús Rodolfo Quirino, Graciana Fernando, Na, Isidro, Pelagia, Cornelio, Eteria, Paulino Nilo, Carlito Domingo Rodríguez Mario, Padre Abelino, Florentina Antonio Senior Amangeli, Florencia Maria Pascual Edisarto, Saturnina Isabelo, Calixto Lourdes, Neil Junior, Sotera Evangelita, Evangelina, Alberto Candelaria, Jaime Senior, Roberta, Alijo Paul, Paul Adesito Igda, Constantio Bonifacio Rosa, Asteria Godofrido Benedict Bimbo, Guillermo Patrocinio Senior, Beatriz Pilahia, Enminesco Studio. Kung sa tanan ako makaisunan na atong gihandong diya sa kahilong kumanta sa kaluusin Diyos, sila makaambit na sa kaluwasan tayo. Mahuli na din ihatag kanila o Ginoo. Mahuli na din ihatag kanila o Ginoo. Pahuli nga din ihatag kanila o Ginoo. Sa nangamatay na wala na naghandog kanila sa atong gihandog o tagkaluwi sa Diyos, mag-aambit ang ilang tanan na makaambit sila sa kinarian sa nawalay katapusan. Amen. Ubanusap ng atong Santos na Misa at ang apilang atong makaisulungan nga nagpasalamat sa grasya uban sa kapistahan ni San Pablo o San Pedro, si Inday Iskartin, si Sister Maria Hinera sa Rigumba, sa iyang pagkamatri nga anibersaryo si Kapwantin 43,
Corinne Jane Dorian. Sa Diyos ka kapanalaginan kang gusto ka mo, bendisyonan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak at sa Espiritu Santo, ang grasya sa Panginoong Jesucristo ng kumpa sa Diyos, huwag ang panag-iusa sa Espiritu Santo, manaang kanilyo. At ang inusunan at magkasalaan, Arong Santos Kumangiti, mamahimik kita, Anaya. Ikaw ang ipanalaram pag-ayos sa mga mahinusulong, Ginoo, kaluyin kami. Ikaw ang mayroong pagtawag sa mga magkasasala, Kristo, kaluyin kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuwo sa mahal at pagpagamaalan ka namo, Ginoo, kaluyin kami. Kaluyan mo kita sa Diyos na makagahong sa tanan, kasi yung sa itong mga sala, dado mo kita niya nato sa kinabuhi tayo. Bago sa itong paghanap sa kapistahan ni San Pablo, San Pedro, ang ngayon di kita maghimaya nato sa ating Ginoo. Diyos imo igasa ka namo ang kalipay sa pagsaulod ni inisulinging pista sa mga apostoles, Pedro o Pablo, pinaagi kanila ang simbahan na kanawat sa sinundanan sa relihiyon, ihatag sa inyong simbahan ang pagsugod sa tanan ng ilang isuko. Kini among ipangayo, pinaagi sa mga ginusok testimona, nabigyan naman kanilang sa Espiritu Santo, Diyos ko sa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahon na si Hari Herodes misugot paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimot kini sa mga Hudeyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pagiling sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipriso si Pedro o gipabatayan og upat ka pundok sa mga gwardiya nga tagupat kasundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inikaliwas sa pangili. Busa, gipriso si Pedro dito sa karsel apan ang mga sakop sa simbahan nag-ampo nga mainiton ngadto sa Diyos alang kaniya. Sa gabi sa dayon na sila itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gatiluwad-an og duha ka gwardiya.
Gigapos niya duha ka kadina, ug labot pa, may mga gwardiya nga nagbantay sa gangaan sa prisuhan. Ug sa kalit, mitungha dito ang usa ka anghel sa Ginoo, ug may kahayag nga bidan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyugyog sa anghel. Gipukaw siya o giingnan. Bangon dayon. O kaya diha, nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya. Pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro o ang anghel miingon. Pagkupo o dunot kanako. Minunod si Pedro kaniya pagulang sa karsel. Apan wala siya masayod, kontinuod ba kayod ang gibuhat sa anghel? Kay abi niya nakakita siya pananahon. Miagi sila sa unang mga gwardiya, ugun niya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa ganhaan puthaw nga padulong sa tsyudad. Ang ganhaan naabi sa iyang kabalimod, ug nanghula sila subay sa kadalan, ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya, nakaambo si Pedro sa tinuod, nga nitabo kaniya o miingon siya. Karon nasayad ako, nga tinuod nga ang Ginoo, nagpadala sa iyang anghel, kung nagluwas ka na ako, gikan sa gahong ni Herodes, o sa tanang butang, nga buot buhaton sa mga Hudeyo. Ang pulong sa Ginoo.
sa Ginoo, magluwas ka nila. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin ka na ko, miabot na ang takna na iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako ni iling kinabuhiya. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pakiglumba. Ug natapos ko gayon kini, giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitaganaalan ka na ko ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamataro nga niadto unyang adlaw iganti ka na ko sa Ginoo. Ang mataro nga maghuhukom ug dili ka na ko lamang kun dili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadaya. Apan ang Ginoo miunong ka na ko ug mihatag ka na ko puso. Aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo, ug giluwas ako gikan sa bakbak sa leyon, ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dadhon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Kinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya ni adto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug dito nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mito ba? May nag-iyon nga siya mao si Juan nga magubunyag, ang uban nag-iyon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-iyon nga siya mao si Jeremias, o laing propeta. Si Jesus namutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. O bitubag si Simon Pedro, ikaw mo ang Mesiyas, ang anak sa Diyos na buhi. Iingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulangan ka gayon kay kining maong kamaturan, wala muabot ka ni mo, ikan sa bisan kinsang tao, kundili, ihatag ka mo sa akong amahan na tua sa langit. Busa sutihan ko ikaw, ikaw si Pedro, o ibabaw mo ni matutukuron ko ang akong simbahan. O bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Karuna dengan kepistahan saatung simbahan, lebih na sepat pakuyayan sa kristyanismo pato sa tubuh kekaliputan. Duha kadak kong haligi sa atong simbahan si Pedro o si Pablo. O kining duha, pareha sila namatay dito sa Roma. Sa Vatican, ang dako na simbahan diya sa Lod sa Vatican, ang ilaw ni Ana ang purgasyon maong lugnganan ni San Pedro. O diha po tayo nagalaray ang mga lugnganan sa mga Santo Papa. So, sa ato mismo pagtuo, nagasunod kita sa pagtulunan sa Biblia o nagasunod kita sa pagtulunan sa tradisyon. Ang nagupot niining tradisyon ng mga apostoles o hangtod sa itong kapanahonan, gikan sa Santo Papa, ngadto ko mismo, ngadto ko parigan o ngadto sa mga laiko. Si San Pablo, gilubong usap sa ginawang na itong Basilica of Simple Outside the Wall, gawas sa kural sa Vatikano o takupod na simbahan ang itukod alang kanila. Kanina, kining duha ka apostoles, opposite ni sila o personalidad. Ganit sa ako personal na kasinatian, nakasunod ako sa Santa Prudencia Basilica nga doon ay itawang katakong. Diha ang gindool at tubangan sa Vatikan. Ang katakong, dito ka musulod, ilawong sa yuta nga nag-lear o nangalugnanan. Tuwa pa dito makita pa ni mo. Law, kinahanglan, doon ay mag-guide ni mo. Kaya kung di ka gairan, mawala ka, mamatay po ka sa sulod sa kahatlo kay daghang pagkalabira ay mo makitaan. O doon na po yung mga patay dito na wak madunot sa Santa Prudencia Basilica. Apan ganun na istorya din ako, kay sa kanitakto nilutos ni mga apostoles sa pagtudlo sa Ebanghelyo ni Kristo o pagpakuyanan sa Kristyanismong pakto o mag-meeting ni sila pero tinago. Kunya, usa sa ilang mitinganan dito sa katakom sa Santa Prudencia Basilica, pila pa ka floors at sa ilaw. O, grasya sa Diyos na abot ko dito sa lugar ng mitinganan ni San Pablo o ni San Pedro. Usa sa ilang kinalisan nito, kinsa man yoy atong bunyagan? Mga tinuli ba o dili? Kaya sa Hudiyo na kultura o tradisyon, ang tao na tumutuon sa Diyos maura man katong mga pinili. Ang mga tinuli, katong dili mga tinuli, itawag kinik hintel. Apan si San Pablo na iyon ang tanang, tinuli ba o dili? Pagkabunyagan o pagkasanggawan sa Ebanghelyo. Si San Pedro po ngayon, ang mga Hudiyo lang yun, gantong mga tinuli. Diyan sila magbangga. Hangtod nilisod sila na ang Ebanghelyo alang sa tanan. Ang kumon lang nila na parehas-parehas sila o personalidad, gantong itawang pasyon. Si San Pablo, gihuman sa iyang pagluto sa mga Kristiyanos, iya ba yung ginutos? Naalas siya kasinatian na siya mismo gimisyonan sa Diyos. Nabuta siya. Ya pagkahuman, gimisyonan siya. May ato sa Filipi, ano siya pa siya nakabalik pagmata. Ano pagmata na niya, din siya na siya, sanyaw. O nibiyahin. Aron lang ipakuyanan ang Ebanghelyo. Pagpamunyan o pagpasakati sa mga tao sa dahong sa Diyos. Dagan ang kahong na ilan ng padayan. Pagkaayos sa mga sakasagiton, nang buta na kakita, ang mga bakul na kalakaw, o daghan pa ni ini. Si San Pedro, maugi hapon. Ang paniabot ang panahon, kikini si San Pedro, isong bukan lukon. Isong siya, init siya ulo, niya sapat po siya. Kuan siya, dominante si grupo, pero hadlok po dahil siya. Nung niya siya kahadlok, muikyas niya siya. Huwag sa katapusan, katong ato madumduman, katong gilimod niya si Kristo. Pero na ang paghihapon, ni ulit siya, ni gawas siya sa Roma. Kaya ipangita naman siya kay Patel. Katong itong kipriso na siya. Ipangita pa dito kay Patel. O niya, ni gawas siya sa Roma. Ano na itawag Church of the Cobalis. Di at paghihapon sa Roma, kung saan ng Cobalis.
nagkita sila ni Hesus Kristo mismo sa dalan. Ang buhing saksi ay ito yung sungkod na miturok na buhi. Nagkita sila ni Hesus Kristo sa dalan. Iyan niya, Lord, yan niya, matalo. Go what is? Ang sabi ko, what is? I shall return to Rome in order to be to die again. Mubalik ko dito sa Roma aron magpakamatay pag-usap. Kumanihan to, naibalik si Pedro kay naunaw siya. Matunggi alam niya ko galingon na ilansan sa cross. Apanahin siya, ayaw ko ilansan na pareha sa akong Ginoo kay dili ako angay o takos. Matunggi ilansan siya pinabali, pinatuwad. Unya, kinikuba this church, hantong karo, doon na ebidensya. Usa ka piece of cemento na linakra ang tiil ni Kristo. Sumala sa legend. So, sumadaan na ito ang atong ebanghelyo pero o ang mga pagbasa sa unang pagbasa, ikadawang pagbasa, nagpadayag lamang ngayon, natin kita maano. Padayon kita. Kaya ang anghel sa Diyos, mag-agiya ka na ito. O ang Diyos, mag-auban ka na ito. Unya, kinipan din ko, muna ng habit ka ron. Usama na ito. Na kumuabot ang panahon, ilakdaw na punta, makamisa pa bata, makakalawat pa bata. Di ba ka kaming mga pari, unang mahadlok ay masigdakon sa pulis. Anong lamang unta, makaambit ang mga tao, unsa kabilinyon ang ebanghelyo, unsa kabilinyon ang santos na misa, unsa kabilinyon ang pagkalawat. Kami, inyong pari, nagsabutay na mupaspas o misa. Samtang abli pa ang kadalanan o kakapingahan mo misa. Pero doon ay kabalata. Kung di punta mo paspas pag-ampo. Sa intervention sa Ginoo ngayon at ang COVID-19, basig may sama sa San Pablo na San Pedro, magtago-tago sa mga katakos, aron lang makamisa, aron lang makamiting, aron lang mag-iskutay, aron lang makaseminar, aron lang makadugang sa formasyon. Ba, as we can do it freely. Hagaro na ito mga kasinginan, manimba gayon kita. Kaya basin kini atong pagsimba, katapusang misa. Basin kini atong pagsimba, katapusang pagsaulo. Kaya wak takasayo, sama sa Las Vegas, lingayaw, dilit na basta-basta makamisa. Kitang tagatungaw, bulahan pa. Kaya makalakaw-lakaw pata, makamisa pata. But we have to pray. The point of reflection sa kang Pablo, kang Pedro, manghangyot ta, matagdan ang tata sa ilang kasipot sa pagsanyaw sa Ebanghelyo, sa ilang kaisok sa pagpuyog sa Ebanghelyo, sa ilang kadasig sa pagsunod ka Kristo. Karoon natin padayan ang atong pagtuo. Kitang tanang, nagatuwa ko sa Diyos. Magbubuhat sa langit at sa iyo. Ta, nagatuwa ko kang Kristo yung puktong anak na atong Ginoo. Sa pagpaundang ng pandemiko, mag-ampo kita sa Ginoo.
sa nagsaulog sa mga anniversaries o sa mga birthday, naunta ang Diyos makapanalangin magabindisyon kanilang tanan. Maampo kita sa Ginoo. Sa atong kaigsunan na nangamatay, labi na si Father Lino, naunta kaluoy sa Diyos, ilamabitan ko ang kaluwasan. Maampo kita sa Ginoo. Kinita na natong ipangayon po sa lamatan, pinagin ni Kristo na atong Ginoo. Mga isupan, parang na ang inyo sa pagsumahan, magagagaw sa dalan. Ubanan ang tag-Ginoo sa pag-ampo sa mga apostoles, kinigasa na among gihalan, aron konsagrahan kini, alang sa imong ngalan. O makatabang kanamo sa pagsaulog ini sakripisyo diha sa gugma o kaiusa. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayang ni mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos sumahan Diyos na tunay magkagahong sa tanan. Aking matarangay kung magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanagapit. Tugod kay gilibay mo kami ni ini among pagpasidumog sa imong kahalandon sa mga apostol. Kang San Pedro, among pangulo sa pagtuo. Kang San Pablo, maisog na magwawali ni ini. Si San Pedro, makinagtigod sa imong simbahan. Gikan sa pag... sa naghibiling... gikan sa nahibiling sa Israel. Si San Pablo, makinagasanyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matagusa kanila, nagtigong sa iyang panggaling ng paagi sa kaiusa sa simbahan ngadto sa usa ka panay. Silang duha na nagambit sa kamatayon sa pagkamater o gidayon sila sa tibuok ng kalimutan, karon uban sa mga apostoles o sa tanang mga anghilig mga santos, nagadahit kami kanimo sa walay hulo na pag-ingon. Santos, kibigaw ni mga kuburan sa tanang kasantos.
Ipadalangin ng Espiritu ng Pagsanto sa mga klasa na may makinilang ka na. Ngalawas, utubo ni Sokristo ng aming Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingan ni Kuwasal Pa, magpasalamat kini. Mipika sa biyaga ng ilingat to sa mga tinunanong ringo, daw at kini ninyo nga tanalog ka na, kikinimang akong lawas, ngayon tugyan alam kini. Sama bagi kita sa pendapat kita sesekali, pasalamat kini perusa. Miatan kini gentu sa matinunan ng bingo. Dawa tu kini, o panginom ka mga tanandika ni, kikini mong kalisahan buku. Sabag ang tunay ng kasabutan, ang buku na yung laalang kanil alam sa tanang mga tao, aro ng mga salang mapasayo. Buwata kini, aro panghanto ka na. Kini ang misteryo sa ating pagpato. Siya tamat ka, siya tamat ka, siya umalik, alam mo ba? Pagpagalan ko sa mga tayong pagkabaraw ni Isong Kristo na dalang kami kinimamahal, inipan sa kinibuyong kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kini matuti mo kami iisip na ngayon matubag na lagad kini. Mga kami yung malawat sa lawa sa tubo ni Kristo, makahit mo sa Desa Espiritu Santo. Inumdabi ino mo simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpi kami diya sa gugma, Aba ni Francisco ang mong Santo Papa, kosmi damya ng mga bispo sa dalang mga pare. Inumdabi yung sabang ang may suon nga ng umatay. Malaumun nga mabanhaw sila o ang tanong ng matay niya sa imong kaluwi. Tala siyang talan sa pagsunod sa kahayag sa imong nawo. Kaluwi kami talan mo kaming angayan na makaambit sa kinabuhin tunay. O paano ni Maria, ang inahan nga ulay sa Diyos. O paano ni San Jose ay imbana. O paano sa mga apostoles o sarang ni mga santos na nagatuman sa imong kamabuton. Lakas sa katuigan, o paano ganila amoy kao nga dayon. O gamoy kao nga himayahan, pinaagi ni Jesu Kristo. Imo ana pinagi kede umer kede dia kede ya tak nak kede mo makadahon na ba ya sa kainso sa Espiritu Santo ang tanang dugo kong imaya hangtod sa kahatulan. Karon sa inyo sa mga kita sa pagpangulo, sa puro magitudlo sa ato manunubos. Amahan namo. Mga ipulipin mo, binumay mo kaming loso sa tanagawa. Natangin kami sa kanino ang iyong panahon na arang tinapangan sa iyong kaloy, malikay kami kanunay sa salat ng isang dasap. Saan ka nagpaabot kami ng malaunong sa pagbalik ni Jesu Kristo, among mananubos. Ginoong Jesu Kristo rin ka sa iyong mga apostoles. Ang kalinaw, ibibig ko kanino. Ang akong kalinaw, ihatag ko kanino. Ayaw ka na sa lahat ng pagsalik sa iyong simbahan. Uksibo sa inyong kamabuto na tanging kami sa kalinaw kay Usa, ikaw ang bigyan ng hangtod sa karakturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana ang kanilyo. Karoon yung pagkita na atong pap, ibig sunay may good morning, may pista, tanatong tanan. Thank you.
kondar sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, nagidapit alam sa pagkere sa ating Dino. Ang lawas ang muli Kristo, mag-amping ka na kung alam sa kinabuhay. Mag-ampo
kanamot pusong ini sakramento ang pagbuyo o kinabuhi diha sa simbahan sa inyo na samtang kanunayon kami diha sa pagpika sa paa diha sa doktrina sa mga apostoles mausa-unta ang among kasing-kasing bugkala linikon sa imong bugma kini among ipangayo pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Tutuman ang Ginoo. Ang Ginoo ang Diyos gawang sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nalang ng Santos na Misa, manakit kita, binalang umaw kanina ni Kristo. Masipagpagpag sa kutubino. God is good. Ingin mong tapat God bless you. Happy birthday.